subling ni Sibaw karon ang padawagan nga kinahanglan itug-an sa Malacañang ug unsa may tinuod nga kahimtang sa panglawas ni Presidente Rodrigo Duterte aron maanalay sa mga tao kung haon pa ba nga papadayunon pagduma ang atoang Pangulo sa Pilipinas. Sod sa pipila ka mga adlaw nga nang labay, wa nagpakita sa publiko si Presidente Rodrigo Duterte human na positive sa COVID-19 ang nagkadaiya nga mga sakop sa Presidential Security Group. Doon ay pipila ka mga isyo nga si Presidente Rodrigo Duterte doon ay gi-experience nga dili ordinaryo nga sakit. Apan kagabi nagpakita na si Presidente Rodrigo Duterte kauban ang iyaha mga cabinet members ug iyaha na yung gitulisok ang mga nang tumlo ngadto niya ug matod pang Presidente Rodrigo Duterte kamo daw sige mo ampo nga mamatay ko pahugti pa ng inyong pag-ampo pagyud ug maayo kay wa dungga sa Ginoo ang inyong pag-ampo aron mamatay ko matod pang Presidente Rodrigo Duterte. Matod pang Presidente Digong niuli siya sa Davao City ug iyang gituyo nga wa ipahibaw ngadto sa publiko nga niuli siya sa iyang yutang na tawhan didto sa Davao City. Apan kadtong ni question sa kahimtang siyang panglawas matod pang Presidente Rodrigo Duterte, unsa may niya i-question? Nakabito na ng mga video, na ng mga pictures nagipakita sa Malacañang, naka-golf ko, sakay ko sa kuang big bike, kaya pa nako nga dadon isip Pangulo ang nasod nga Pilipinas. Matod pa ni Presidente Rodrigo Duterte. Apan ang iyaha mga kritiko ni ingon, di ka na istorya na nimo. Di, aron mahibawaan og sakto pabakas maayong panglawas. Aron mahibawaan di, kung naa pa sa saktong paminsar ka ng imuhang utok, ipakita asa mang imuhang medical records, asa imuhang medical bulletin. Matod pang spokesperson Harry Roque, ang tigpamaba ni Presidente Rodrigo Duterte, di na kinahanglan pa nga ipakita ang medical bulletin sa atuang presidente kay ang atuang presidente wa naka-experience og seryoso nga sakit. Makadaghan ang higayon nga gihagit ang Malacañang nga ipakita og unsay tinuod nga health records sa atuang Pangulo. Kahinumduman niadtong Oktubre tuig 2018 giangkon ni Presidente Rodrigo Duterte nga aduna siya gihambin nga mga sakit. Matod niya na siya migraine, mukalit og sakit kayo iyang sakit mo iyahang buko-buko kay na disgrasya siya sa motorsiklo og siya naka-experience og spinal injury. Naanay injury ang spinal cord ni Presidente Rodrigo Duterte. Og matod pas ato ang Pangulo, matag karon og unya mukat og something ang kasakit. Og matod pasab ni Presidente Rodrigo Duterte, napod siya gitawag og Buerger's disease. Unsa man ang sakita ang Buerger's disease? Mao ni ang problema sa blood vessels. Diin doon na problema ang flow sa dugo sa blood vessels tungod aning maong matang sa sakit Buerger's disease. Usa ni sa giangkon nga sakit ni Presidente Rodrigo Duterte. Patod pang Presidente Digong, sakit mo iyang tutunlan. Problema siya sa iyang esophagus.
O giangko ni Presidente Digong, naka-experience na po siya og biopsy. Apan niya itong tungura, Oktubre 2, 2018, matod pa ni Presidente Duterte, o naka-experience ko og biopsy, pero niingon na akong doktor nga, dili cancer ang akong sakit. Karon, niadtong tuig 2020, lain na sab nga challenge ngadto sa panglawas ni Presidente Rodrigo Duterte. Usa ka abogado, si Attorney Dino De Leon, ang i-file og petisyon ngadto sa Supreme Court aron maobligar ang Malacañang pagpakita sa medical records ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang katarungan kay ubos sa ato ang batakan nga balaod, ang panglawas sa ato ang presidente is a matter of public concern. Ikaduha, ubos sa ato ang 1987 Constitution, kung magmasakiton ang ato ang presidente, kinahanglan ipahibaw kini ngadto sa katawhan nga ato ang presidente dunay sakit. Pero ang mao nga petition ni Attorney Dino De Leon gi-junk sa Supreme Court o niadtong Mayo 2020 ningon ang Supreme Court di na kinahanglan pa nga ipahibaw ngadto sa mga tao ug unsay sakit sa ato ang presidente. Sa 15 ka mga justices sa ato ang Supreme Court, dana niini ang Chief Justice, 13 ang nagkauyon nga di na kinahanglan nga pahibaw ngadto sa mga tao ug unsay tinuoray nga kahimtang sa panglawas ni Presidente Rodrigo Duterte. Duha ra gyud ang mga justices nga gusto nga iladlag yun ni Presidente Duterte ug unsay iyahang mga medical records aron maukay og maayo sa katawhan ug haom pa ba, takos pa ba ang atong presidente nga moduma sa nasod nga Pilipinas. Sila ra si Associate Justice Marvic Yunen ug si Associate Justice Alfredo Benjamin Caguia ang uyon nga ipakita ngadto sa publiko ang health records sa ato ang presidente. Now, atol sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte, Hulyo 2020, sa miaging tuig, matod pang Presidente Rodrigo Duterte, gitamagan kuno siya sa iyahang doktor, og niingon ang iyang doktor nga, Mr. President, hinahinay ka sa imuhang inom, kay kanang imuhang sakit, hapit na nag stage 1 cancer. Gihimo ang kining isyo sa mga kritiko ni Presidente Digong, og niingon nga, utan-awa ra, giangko ra sa ato ang Pangulo. Seryoso iyang sakit, kay iyang sakit hapit na nag stage 1 cancer. Apan ang tubag sa Malacañang, kamo ba no? Wa mo na anad sa joke sa ato ang presidente. Katong ingon sa ato ang presidente nga hapit na nag stage 1 cancer ang iyang sakit. Joke ra kadto. Oh. Now, karon sang Marso, miaging buwan lang. Tunga nga bahin sa buwan sa Marso, si Presidente Rodrigo Duterte doon na gitambungan nga event dito sa Tacloban City. Atol na sa paghatag niyang mensahe, giubo ang atuang presidente. Natural og ubuhon ka. Mahunong yung kakadiyot og istorya. Og matod pang Presidente Rodrigo Duterte, unsa maning ubuha. Gibaghani kanser na. Gimuan po dayon og isyo sa mga kritiko ni Presidente Digong, tanawa ra! Giangko na sa tuang Pangulo na si kanser! Matod pang spokesman Harry Roque og Attorney Salvador Panelo, iyahang legal advisor, kamo ba no?
Sige lang gin mo og pangintriga. Joke raman to ni Presidente Rodrigo Duterte na posible na siya'y cancer. Karon nabanhaw makasama ang panawagan nga kinahanglan ipakita gyud sa Malacañang, kinahanglan transparent ang Malacañang, iladlad ang mga medical records ni Presidente Rodrigo Duterte aron mahibaw-an sa mga tao. Number 1, ang paglawas ni Presidente Duterte kaya pa kaniyang dadon ang Pilipinas sa edad nga 76 anyos nga daghan kay sakit, kaya pa kaniyang i-manage ang nasod nga Pilipinas. Og ikaduha, ilang gi-question og mentally sound pa ba ang ato karong presidente. Ako ba mga kritiko ningon, unsa man nga ato ang Pangulo? Naapaka ni sa sakto rong pangisip? Dili ka ang iyahan na lang nga mga alipulis ang nagdaron sa nasod nga Pilipinas? Sama nilang Health Secretary Francisco Duque III, Vaccine Sir Carlito Galvez Jr., yang spokesman Harry Roque. Hinaunan tando lang siya kung sa'y gusto ani iyahan mga apostolis. Apan matod pang Attorney Harry Roque, kamo ba no? Ang ato ang presidente, girequire lang na nga mohatag siyang medical bulletin panahon nga dunay serious illness. Wa man nagkasakit ang ato ang presidente, wa man siya gitawag og serious illness. O sa man giingon sa ato ang 1987 Constitution nga mao gibasihan sa Korte Suprema pag-junk sa petition nga iladlad gyud sa Malacañang og unsay kahintang sa panglawas sa ato ang Pangulo. Ang Article 2, Section 28 sa ato ang Constitution nag-ingon nga ang mga transaksyon sa gobyerno nga nag-involve og public interest na ginahanglan og full public disclosure. Nga buti pasabot na full public disclosure, dili tagu-taguan kadtong mga transaksyon sa gobyerno nga nag-involve ang public interest sama sa panglawas ni Presidente Duterte. Nag-involve ba og public interest nga masayod ang mga tao og unsay kahimtang sa panglawas sa pinakataas nga leader sa tuang nasod? Yes! Pero na yun ang Supreme Court. Kadiyot lang, Attorney Dino De Leon, na mao'y petitioner, ningaw ng ato ang Article 2, Section 28 sa 1987 Constitution, subject to reasonable conditions prescribed by law. Ang Estado kinahanglan mo adapt, kinahanglan mo implement og palisiya para sa full public disclosure sa tanan nga mga transaksyon nga nag-involve ang public interest. Yes, dunay public interest nga mahibaw ang mga tao ug unsay kahimtang sa panglawas sa atuang presidente, pero giingon mismo sa atuang batakan nga balaod, subject to reasonable conditions. Ug ang interest sa national security, ang seguridad sa atuang nasod, kinahanglan nga panalipdan, hinungdan nga dili kini basta-basta nga ipahibaw o unsa may kahimtang sa panglawas sa atuang Pangulo. Ikaduha, matod pang Attorney Dino De Leon, ang petitioner, naghangyo sa Supreme Court. Supreme Court! Paminaw! Ang atuang batakang balaod, ubos sa Article 7, Section 12, nag-ingon nga panahon nga magmasakiton ang atuang presidente, kinahanglan mahibaw gayud ang mga tao ug unsay kahimtang sa iyang paglawas. Ningon po ang Supreme Court, kadiyot lang, Attorney Dino De Leon, atong i-interpret ang Article 7, Section 12 sa atuang 1987 Constitution. Tinuod na ang imong giingon.
nga panahon nga magmasakiton ang ato ang presidente, kinahanglan mahibaw ang mga tao ug unsay kahimtang sa iyang panglawas, pero basaha og tarong ang Article 7, Section 12, unsay giingon dinha, in case of serious illness. Panahon nga seryoso ang pagmasakiton sa ato ang presidente, nga pwede nang basihan or pwede na nga mao'y hinungdan nga di na siya maka tarong og da sa nasod. Unsa man pananglitan ang serious illness, cancer, serious illness na, pero depende sa cancer. Muingon ang doktor panalitan, yes sir, cancer imuhang sakit, pero og tarungon na nimo og maano si mga lawas, taas-taas pag yung mga katuigan ang moabot sa imong kinabuhi. Pila ka katuig, dok? Pwede pa tingali mga sobras 20 katuig. Pero may ingon ang doktor, lisod ka, sir. Ha? Nag-istorya ta karong adlaw, ugma patay ka na. Awa na. Serious illness na. Ha? Unsa pa? Ha? Nagka-AIDS pananglitan. Unya, grabe na kayo ang pagkuyanap sa virus sud sa lawas. Ningon ang doktor, sir, di na matabang. Pag-ihap mo lang, na po kaadlaw gikan karon, pag-andam daan og lungon. Kaya na yun. Dead ball ka ni, 15 kaadlaw gikan ron. Pangumpisal daan og parik. Pag hinusuldaan si mong sa, base sa certification sa doktor, serious illness. Pero bisan pa man ang mga sakit nga itong i-consider nga serious, dili man ta health experts, apanuna pa'y dakong chance ang tao nga makasurvive sa taas-taas nga panahon, lalisunon pa ka na. Wa pa na tarong og define og unsa man ang serious illness aron basihan nga kinahanglan ipahibaw gyud ngadto sa mga tao ug unsay tinuod nga kahimtang sa panglawas sa tuang presidente. Sumatotal, niingon ang atuang Supreme Court, tinuod na girespetuhan sa atuang 1987 Constitution ang katungod sa katawhan nga masayod ug unsay kahimtang sa panglawas sa Pangulo, pero timan subject kini sa gitawag og reasonable conditions nga gitugot sa atuang balaod sa mapananglitan di mahimong masugal ang national security o ang seguridad sa atuang nasod. Ikaduha, klaro kayo ang gihisgutan sa atuang batakang balaod nga dunay obligasyon ang gobyerno ipahibaw ngadto sa mga tao ug unsay kahimtang sa panglawas sa presidente panahon nga dunay gitawag og serious illness. Si Bako og ang ato ang presidente mo pikot-pikot lang ang mata, ighangad sa kisame, mupiyong, mo sigang mata, tagsan lang mamilok, ang ginhawap banta nagyang paspasa, kana serious illness na. Kinahanglan ang Malacanang mapahibaw na nga ang ato ang Pangulo naglisod og maayo kay gilatin man kana sa ato ang konstitusyon. Pero sa gikaingon na lalisonon og unsa nang gitawag og serious illness. So settled ni base sa desisyon sa Korte Suprema nga dili mapugos ang presidente paghatag yun ug unsay iyaha mga medical records aron mahibaw ang mga tao ug unsay tinuod nga kahimtang sa iyang panglawas. Pero ato ang pangutanon ang pulso sa katilingban para ninyo. Kinahanglan bagyod nga ipahibaw ngadto sa katawhan ug unsa may tinuod nga kahimtang sa panglawas ni Presidente Rodrigo Duterte.